Ah! Maayo dong kinaabot ka. Dili sulod. Katilo jud kung santa ko ron. Kabalo ba ka na rin gusto? Anak na palahubog. Dili sulod, sulod. Pa! Pa! Oh. Usa man jo? Murag isputing man. Asa man atong lakaw? Laag sa ko pa kay nami laag sa kong mga barkada ba gi-invite ko didto. Adto sa ko pa. Pasig mag inom-inom mo dito ha. Di rin ko gusto ng akong anak na palahubog. Bantay na sa kuha ni Guli ha, basig magkainom ka. Di magpagabi. O pa, di ko magpakagabi, di ko maginom-inom. Adto sa ko. Hapon man lang. Wa pa magkauli itong bata ato. Pantay lang ni Ron. Bukas kuya. Pa! Pa! Oh, Kuya dito pa, pati hubuga pa, nagbarag-barag dito. bantay lang ni Ron. Kanang iyang tiyan na dakop. Masantako yun ni Ron. May guning kanumo na ko ni Ron. Pa, mag-ilis ako pa kay nami basketball, mag-ilis ako. Pa, basketball sa mi pa kay nami dula karon. Adto sa ko pa. Sige, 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 sige. Kaya na ako yung masantako ron. Iyang naman na ako ng bakos, oh. Ha? Ah! Maayo dong kinaabot ka. Dili sulod. Katilo jud kung santa ko ron. Kabalo ba ka na rin gusto? Anak na palahubog. Dili sulod, sulod. Sa'yo hubog pa! Buwan na ka baso akong nainom? Hubog na! Oh, wa mo na hubog pa. Nanong ginom-inom man ka na? Wa mo ko nagsulti na maginom-inom ka. Shot ra ko pa. Kabalo ba ka na? Kalabang ko ng anak na maginom-inom? Ha? Kita kining bakos, latusun ta kaning bakoson. Papa, oy. Di pa ko hubog pa. Nagkasyat akong duha ka baso. Sawag ka. Kisi ka tulo ni maginom. Kinsa? Tubag na yun. Unsa man ka pa, oy? Idol ba yati ka no? Sa imuha na ba ako nakakatog inom pud pa? Kinsa? Usa idol. Nadugay na mo kunim inom. Mao gani pa no. Di pa ka idol pa. Di ko ma inom-inom ron. Tingnaw na gud be. Eh santakuon ko na imong tiyan ako. Tingnaw na gud, kay santakuon ko na imong tiyan Kako kayo. Ayaw pa. Basta na pa, oy. Oh, tugtunog. Mo na oh. Balo mo ko mao ni magpahilom nimo. 500. Portahan di mo anak eh. Ah, 500. Patagatab ka 500. Ah, di ba kusuta ka? Kaya nagdago ko si mo, kaya nagmiinom-inom ka. Oh, duwag ako. Mo.